Gipalagan sa Malacañang ang akusasyon sa 18 ka Makanhi Marino nga nagpakita og nagtestimonya sa Blue Ribbon Committee kagahapon adlaw June 4, 2026 may kalabutan sa korupsyon sa flood control project. Dinhi kasama may buwelta si Palace Press Officer Yusek Claire Castro sa akusasyon ni ex-Marine Belnard Tube nga maingong nagdala sila og maleta kauban si kanhi Congressman Zaldico sa balay mismo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Paway, Ilocos Norte. Sumala pag ang Castro dapat magpakita og ebidensya ang mga nag-akusar aron nga mapamatud-an ang ilahang gipadayag og dili lang kutob sa sulti-sulti lang. Atong maminawon pamahayag ni Attorney Claire Castro. Makita mo na nila ebidensya, madali kasi magturo. Lalo na kung ang balak mo lang naman talaga ay manggiba at magsilbing isang obstructionist or destabilizer. So dapat patunayan nila, bigyan nila tayo ng dokumento at hindi yung salita lamang. Pamahayag ni Attorney Claire Castro.